Yan, mayong buntag sa tanan, labi na sa among mga friends ug followers ni Mami E. Noon panahon na mapasalamatan ta mo sa inyong tanang suporta kay Mami E ug sa ako kay medyo dili na ta mag-change tone ani nga vlog. So akong balikon, daghan kayong salamat sa tanan-tanan nga suporta nga inyong gihatag kay Mami E gikan pa sa pagka-hospital, sa mga reseta, sa mga pagkaon para sa ihang mga bantay, sa mga allowances. Thank you. Then labi na sa lamay ni Mami E sa grabing suporta nga inyong gihatag sa iyaha, sa mga tabang, pinansyal, in kinds. Daghan kayong salamat kay dili matarong og hipos si Mami E kun dili tungod sa inyong suporta nga mga friends ug followers mong ang Ginoo nay bahala sa inyong kamaayo ug pagsuporta kay Mami E. Akong balikon, daghan kaayong salamat sa tanan, labi na sa among mga friends ug followers. Ang Ginoo nay bahalang mobalos sa inyo ha. God bless.